Hello mga higala ug mga kaigsuunan. Kumusta kamong tanan og karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala igsuon, ako dayong ipangumusta ang tanang mga mag-uuma, magbabaol, ang tanang mga construction workers ug ang tanang mga OFWs ug ang tanang mangingisda ug ang tanang mga drivers. Sinaot nga namo sa mayong panglawas karon uban sa inyong panimalay, inyong pamilya. So mga higala igsoon, magpaambit na sugid sa pulong sa Ginoo. Ug diri na tumabasa ang ato karon ipaambit sa Juan 6 bersikulo 37 hangtod sa 38. Juan 6, 37 ngadto sa 38. Akong pagabasahon og sunda sa inyo nga salabutan. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako. Ug ang moari kanako dili ko gayod isalikway. 38. Kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Mo kanang ato karon ipaambit mga higala og igsoon. Magampo kita, o Amahan nga labing gamhanan nga nasa katas-taasan sa kalangitan. Salamat Amahan sa imong grasya, sa imong gugma ug sa imong kaluoy. Salamat Amahan sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo nga imong gipadala nga sa kalibutan aron sa pagtubos sa pagluwas sa mga kalag. Salamat Amahan sa Balang Espiritu nga mao'y nagmando, mao'y nagtuytoy, nagtultol sa kinabuhing dayon. Salamat Amahan sa tanan nga imong ginahatag kanamo. Salamat sa maayong panglawas. Salamat sa tanan nga mga pagsulay nga naabot kanamo nga imo kaming gipanalipdan. Amahan nga balaan, ilikay kami sa tanang mga balatian ug sakit, ilikay kami sa tanang mga daotang espiritu, daotang elemento. Amahan nga balaan, wala kami mahimo kun wala ikaw. Apan nakita og nadungog og nasinati namo nga ang imuhang presensya, ang imong kaluoy ug ang imong gugma naa kanamo. Salamat Amahan, unta og hinaot nga ang tanan nakadungog karon Amahan, ikaw mo'y magapanglihok sa ilang kinabuhi. Unta Amahan nga ang tanan karon nga nakadungog, nakapaminaw, mahibalik sila diya sa imuhang tiilan, sa imuhang balay. Salamat Amahan, sa ngalan ni Jesus, amen ug amen. Dalaygon ng Dios. So mga higaligson, may adlaw sab, no? So kani ato karon nga ipaambit nga bersikulo mga higaligson. Kabahin kini sa amahan ngadto sa anak. Aron mahasabtan nato kini nga bersikulo higaligson atong basahon og usab. Sa 37 nagaingon sa 37. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, moari kanako. So, ang tanan moingon ganing tanan ay wala joy nabilin tanan. So, ang tanan nga gihatag kaniya sa amahan muadto sa anak. Di ba? So, pasabot mo higaligsoon, kung kita ming salig ta ming tuot ta siyang anak, so nagpasabot ka na nga ginaalaw, ginatugot kita sa amahan aron kita muduol siyang anak o mutuo, di ba? Aron may kinabuhi kita nga walay katapusan, di ba? Akos bono, ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako. So ang tanan nga nagtuo sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus, ginatugot na sa amahan, no? Kato nang ningtuo katong ningtuo sa kinasing-kasing, katong genuine, katong matinud-anon nga pagtuo, di ba? So kato di ay nga mga matinud-anon nga pagtuo diha sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo ay nagikan na siya sa amahan. So ang gapamuhat diha ang amahan. So busa ang tao nga matinud-anon sa pagtuo nga si Ginoong Hesus anak sa Dios, nagpasabot na lamang na
nga siya nagikan sa amahan. Ginaalaw siya, ginatugot sa amahan nga ang iyang mga katawhan iya ipaadto sa iya nga bugtong anak. Aron luwason. Aron kita mahibalik sa panimalay sa Dios. Usab ta nato mga higalayson, no? Ang tanan nga gihatag kanako sa amahan moari kanako. So, kitang tanan nga ning tuo sa matinud-anon sa kinasingkasing nga si Ginoong Hesus mao ang anak sa Dios. Si Ginoong Hesus mao ang atong personal na mangluluwas o Ginoo. Nagpasabot laman kana mga higalayson nga ginaalaw kana sa amahan, di ba? So kita nagikanta direct gayod sa amahan. Ug ang amahan maoy nagpaila sa iyang anak. Aron kita motuo. Nasabta nato mga higalayson. So sa 38 nagayon sa 38. Kay nanaog ako gikan sa langit. Dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kun dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. So si Ginoong Hesus nanaog siya gikan sa langit. So ato adyod nga palalom-laluman og paminsar. Kung si Ginoong Hesus tawo ra siya, dili siya makaadto sa gingharian sa langit o sa kinataas-taasan. Tungod kay walay tao nga matarong bisag usa. Di ba? Bisan gani si Ginoong Hesus, giingnan siya sa mga katawhan kaniadto nga maayong magtutudlo. Sa diri pa siya sa kalibutan ha. Nagkatawan pa siya, nagpakatao pa siya, no? Niingon gani si Ginoong Hesus nga walay tao nga matarong bisag usa nganong giingnan man kun nimong matarong. Gipasabot laman diha higalayson nga sa iyang pagkatawhanon iyang ginakuan nga wala jud tao nga perfect, di ba? So ang gipasabot ato sa Ginoo nga walay tao nga matarong bisag usa. So mao gani nga si Ginoong Hesus nagpakatao, nagpakamatay siya. So sa pasabot ang pagkamatay siya, ang tanan nga atong mga sala nga kita nakasala man kita tanan nga wala man gi matarong nato, ginatubos ta niya. So mao na nga nagpalansang siya sa krus Kalbaryo, apan kanang tanan is pagbuot na sa amahan. Di ba? Pagbuot na sa amahan nga siya magsapir sa itong masala. Siya magantos sa itong masala. Di ba? Siya mulukdo, mupasan sa itong mga sala tanan. Gipakamatian ta sa krus sa Kalbaryo. Di ba? Og nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. So, kanang tanan is pagbuot na sa amahan, di ba? So si Ginoong Hesus iyahang gisunod ang amahan. Wa sila ang ginasunod. Ang amahan laman, di ba? Kay nanaog ako gikan sa langit. Dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton. So bisan sa si Ginoong Hesus, dili yang kabubuton to nga yang gimo, kundi ning ubi siya ning sunod siya sa mando sa amahan. Di ba? Unsay gipabuhat sa amahan, mao iyang ginasunod. Di ba? Bisan dito gani siya nagampo sa Getsemani, di ba? Nga sa diin daw kasurindiron siya atong higayuna, di ba? Ngayon siya nga ug kun mahimo laman amahan isaylo kining kupa sa kasakit. Apan unsay ginalitok, apan ang imong kabubuton mao'y matuman. Dili ha? Di ba? Kundi ang kabubuton nimo mao'y matuman. So ang kabubuton sa amahan kinahanglan nga musapir gi siya. Kinahanglan nga magantos gi siya sa atong mga sala. Di ba? Aron kita maluwas. Nasabta na to mga higalayson, di ba na? Kay nanaog ako gikan sa langit. So nagpakatawo siya diri sa kalibutan. Di ba? Dios siya nga nagpakatawo diri sa kalibutan. Aron tubuson ang atong sala. Aron maluwas ang atong kalag. Sabta na ito mga higalayson. Di ba na? Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kinsa nagpadala kaniya? Ang amahan. Di ba?
So muna nga masabtan nato ni mga higalaigsuon nga ang nagpadala ni Ginoong Hesus mao ang amahan. Og ang amahan ra jud siya ning tuo ug ning sunod, di ba? Nga kinahanglan ang amahan gayod mao jud ang punuan sa tanan, di ba? Nga kita usab nagikan usab ta sa amahan. So kita ginaalaw ta, gitugutan ta, kay ang tanan nga gikan sa amahan moadto man sa anak. So kita di ay dahil nga istorya, kitang magtotoo nga matinud-anon genuine nga pagtuo gikan ta sa amahan. Ginatugo ta nga mutuo ta sa iyang bugtong anak, di ba? Mao na nga kita gihatagan ta og kaluwasan. Tungod kay ang amahan maoy nang lihok, siya ang nangitag pamaagi, siya nagbuot nga kita pamathon ta og patuohon ta sa iyang bugtong anak. Tungod kay sa iyang bugtong anak maoy iyang gipili, iyang gipadala sa kalibutan aron sa pagluwas wa nila. Ang bugtong anak lang jud sa Dios mao ra jud ang manluluwas ug wala nila. Dili atong reliyon, dili atong pundok, di ba? Kundi si Ginoong Hesukristo. Muna nga dili ta nga magsangyaw sa atong reliyon, atong pundok, dili. Si Ginoong Hesus may atong isangyaw nga siya gipadala sa Dios diri aron sa pagluwas kanato. Nagpakamatay siya sa krus sa Kalbaryo, di ba? Aron sa pagluwas kanato, di ba? Ug nabanaw sa katulong adlaw mao gina siya ato nga isangyaw nga ang mga tao makasabot og nakahimamat niya na tungod kay nagikan siya sa amahan. So mao na nga mintuo siya sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Ug sa diha nga ningtuo na siya sa matinud-anon, makahinulsol na siya sa tanan niya nga gipangbuhat. Dili na siya layhan nga mobuhat ato tungod kay ang balang espiritu sa Dios ni konsad na ug maunay naghari, maunay nagbuot sa kinabuhi sa tao. So mao na nga ang tao mugbuhat siya og mga dili maayo nga mga buluhaton, mga mangilad, mga daotan, di siya kabuhat na tungod kay ang balang espiritu mao man kunay giingon nga maunay patik na nato. Mauna na siya tato nato ba, mauna na tatak nato ba nga sa diin dili na ta kabuhat og mga salawayon nga mga butang, mga buhat. Di ba? Sabta nato mga higalaigsoon, unta og ang inyong kasing-kasing ma-open, maabre, no? Unta nga ang inyong kasing-kasing karon malamdagan sa pulong sa Dios, no? So kitang tanan diri nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Instrumento ra kita, no? Naagi ninyo na ang pastor instrumento ra na, di ba? Kita tanan nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, puro na instrumento. Kinahanglan nga atong daygon simbahon ang Dios laman nga naghatag kanatog kinabuhi. Dili ta mag yukbo gid diri aning kalibutan na. Unsay nakita nato kay kani siya binuhatanan sa Dios. Ang kontra sa Dios mo ni nga inay nga ang Dios ang nagbuhat kanato mo itong daygon mo simbahon, kato na noong gibuhat sa Dios maoy ginayukbuan ginasimba mo na nga ang Dios kontra ano matawana. Mo na siya kontra sa Dios. Tungod kay inay nga ang Dios ra ang ato ang alagaran, ato ang simbahon, atong awitan, pasalamatan. Kato na noong binuhat. So mao na nga abot ang kasuko sa Dios. Muna nga karon mga higalaigsuon, ang tao ginaot nga inyong mga salabutan, yung mga kasing-kasing, maabre, og sa Dios lamang tayo magsimba, di ba? Sa Dios sa kita mo duol. Kung sa itong problema, mga kasakitan karon, atong idangop sa Ginoo. Ug ang Ginoo maoy mo hupay kanato. Kay ang tanan nga moduol kaniya dili isalikway sa Ginoo, di ba? So ang tanan usab nga ninduol sa Ginoo nagpasabot na mga higalaigsoon nga ginatugot na sa amahan. So pasabot nagikanta sa amahan. Unta og ginaot mga higalaigsoon sabtan ninyo ang pulong sa Ginoo. Ang pulong ni Kristo Jesus maguban kanunay sa atong kasing-kasing. Amin ug kami dalaygon ang Dios. Hallelujah.